kay mayong buntag sa tanan. O mayong pista usab. Pista sa hinguog. So pista gani sadya kayo. Karon sadya kayo atong palibot tungod kay pista man. Ang mga katawhan sa Ginoo bisag dili pista, bisang panahon sa trials mga kalisdanan, kabalo mo himo og kasadya pagdaig sa Ginoo. Bisan og nasa kasubaanan kita nga mga Kristohanon makabalo og daig o pagsadya diha tubangan sa Dios. So muna ang nakabintahan nato kay wala ta nagbase sa atong palibot kundili ang atong focus diha kanunay sa presensya sa Ginoo. Muna ang atong kinabuhi isip mga Kristohanon nga sa bisan unsa mga kagul-anan, mga kapait sa kinabuhi, sa kanunay kita magmalipayon diha tubangan sa Ginoo kay walay imposible diha sa iyang ngalan. Sa mao na ang atong kini ang unod sa atong pagka-Kristohanon. Okay, diya sa atong Bible sa Acts chapter 28 16 to 20 then 30 to 31. It talks about the life of Paul in Rome. So diha sa kinabuhi ni Paul iyang gisunod ang kabubuton sa Dios. O ang resulta niini kay ang kalibutan kontra man sa mga katawhan sa Dios. So ang kalibutan kontra kang Paul. O sa ato sab karon ang kalibutan kontra po nato nga nagtuo o nagsunod sa kabubuton sa Dios. So to makita ang kinabuhi ni Paul nga gipriso siya, gikadinahan, gigwardyahan tungod sa iyang pagsunod sa kabubuton sa Dios. Gipreso siya bisan og walay igo nga kining rason nganong prisuhon siya. So mo ni ang challenge nga giatubang ni Paul taliwala sa iyang pagsunod sa kabubuton sa Dios. So mo ni ang kinabuhi sa mga Kristohanon. So gihimo ta nini gibalik-balik nato ni og kini ang paminaw o dungog to remind us nga ang kinabuhing Kristohanon dili iya sa kalibutan. So muna nga so kwahi kanunay murag nay kini ang opposite direction. There is a force that opposing force sa atong pag sugot sa kabubuton sa Dios. So dili nato na ikalimod nga sa matag maayo nga butang nga atong pagahimuon aduna po equivalent nga dili maayo nga butang nga mo bounce sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. So mga nang maglig-on ta sa atong kaugalingon para makabalanse ta sa mga butang nga sama niini. O balik din sa kini ang kinabuhi ni Paul diya sa pagkabilanggo niya sa Roma. Bisan pa man sa iyang pagkabilanggo, wala siya ni surrender. Wala siya nahimong kini ang nadiskurahi sa iyang kinabuhi. Bisan tuod o binilanggo siya. O sa pagkabilanggo niya, wala siya ni undang sa iyang ministry. Iyang gipadayon ang iyang buluhaton. So, ang iyang pagkabilanggo, wala na kwai ang iyang pagtuo sa Ginoo. Hinoon mas iyang gihimo ang kabubuton sa Dios. Nagsangyaw siya sa gingharian sa Dios sa walay kukahadlok ug walay nakasanta kaniya nini. So mo sa bang atong kinabuhi sa atong pagkakristohan isip mga ministers nini nga iglesia, kini ang atong challenge sa matag usa kanato nga na kaluhaan ta sa problema. Ang problema dili na bag-o sa atong kinabuhi tungod kay kabahin magini sa atong problema, ilabi na kita nga mga Kristohano o mga ministers ini nga iglesia. Sa atong hunahunahon kanunay nga
dili ka mahimong Kristohanon kung okay kanunay ang imong kinabuhi. So kung walay problema ang kinabuhi, adunay diferensya sa imong pagka-Kristohanon. Basin Kristohanon ka lang sa ngalan lang nga Kristohanon. Nabunyagan sa simbahan, pero sa pagkinabuhi mura og gipadapli nimo ang imong pagka-Kristohanon. Muna ang labing tinuod sa atong kinabuhi isip mga Kristohanon. Pero sa kanunay atong ibalik-balik sa kanunay nga taliwala sa mga problema, taliwala sa mga pagsulay, aduna tay assurance nga ang Ginoo dili mo biya o mapasagad ka nato. Mao na ang atong kanunay nga hunahunahon nga mo hold on ta sa mga pulong, sa mga promise sa Ginoo dinhi sa atong kinabuhi. Parehas ni Paul nga mo say atong sundon kay sunda lamang ninyo ako kay ako nagsunod sa Ginoo. Mo na ang giingon ni Paul kanunay. So mo na ang atong adibali role model kanang mga santos nga atong gi-celebrar, ato na silang gi-idolo ang ilang mga mayong buhat. So dili na ingon nga atong gisimba sila kundi atong giawat ang ilang kinabuhi kay nahimong famous ang ilang kinabuhi tungod sa ilang mga buhat nga matarong atubangan sa Ginoo. Og diya sa atong pagkinabuhi usab, parehas ni Paul nga unsa makahay atong mahimong kinabuhi isip mga Kristohanon. Ingon si kiniya nga what about him or how about him? Pares kang Paul, unsa may nahitabo ni Paul sa iyang pagkinabuhing Kristohanon, unsa may nahitabo sa iyang kinabuhi. Sa ato usab nga kinabuhi karon makapangutan nga unsa ba kaya tong akong kinabuhi nga nagsunod sa kabubuton sa Dios. So ang atong tubag niya na magdepende sa atong pagsunod sa kabubuton sa Dios. Kung unsa atong mahimong kinabuhi, kung asa ang gituuhan nato, nga asa ta moabot kinabuhi nga nagsunod sa kabubuton sa Dios. So atong hinumduman nga makristohanon ka o dili ka kristohanon, ana gyud problema. Ang nakabintahalang sa mga kristohanon kay aduna tay assurance nga luyon ning tanan, adunay ganti ang Ginoo alang kanatong tanan. So unsa ka ang atong mahimong kinabuhi. So ang Ginoo naghatag natog assurance nga kung mosunod ta sa iyang kabubuton, so makadawat ta og ganti nga iyang gitagana alang kanato. Sa atong gospel karon, naghisgot kini mahitungod kang Peter, kang John o kang Jesus Christ. So mo ni atong karakter sa atong gospel karon. Nga si John the Beloved, dili si John the Baptist, John the Beloved. Mo ni siya ang pinangga. Gitawag siya beloved kay pinangga sa Ginoo. So ningon si Jesus Christ nga kung buot ko magpabilin siya hangtod sa akong pagbalik. So munang nangan sila siya og ang pinangga, ang pinalangga. So ningon si Peter, how about him? So mo niyang gingon ni Jesus Christ nga kung buot ko magpabilin siya hangtod sa akong pagbalik. So kini nagpasabot ang pag-ingon ni Jesus Christ nga magpabilin siya hangtod sa iyong pagbalik, dili siya mamatay. So nay mga evangelist nga nag-ingon, nag-correct nga dili na mao ang punto, kundi dili siya mag-testify siya sa Ginoo, dili pinagi sa pag-ula sa dugo, kundi mag-testify siya pinagi sa gugma ug ang kiniang memory sa Ginoo. So in fact, si John the Beloved, wala siya makasinati o kamatayon nga sama sa nasinati sa uban nga mga disciples ni Jesus Christ nga gi-martyr.
So John the Beloved is namatay siya tungod sa iyang pagkatigulang. Okay, ito makita diri nga ingani ang kinabuhi. Muna lahi ang kinabuhi ni Peter, lahi ang kinabuhi ni John, lahi ang kinabuhi ni Paul. So muna akong ingon gayna nga unsa man ka ang atong mahimong kinabuhi diha sa presensya sa Ginoo. So sa akong ingon ganina nga ang kini ang tubag niya na magdepende sa atong pag-response sa atong tawag diha atubangan sa Ginoo. So diha sa atong gospel daghan pang mga buhat nga wala mahisulat nini nga kini ang basahon. Kay kung isulat ang tanan nga gihimo ni Ginoong Hesukristo, dili paigo ang kalibutan nga sulatan nini. So kini nagpasabot sa atong naghatag og pag kini ang awhag kanato nga mutuo ta sa mga pulong sa Ginoo. Kung unsa nga atong nabasa dinhi sa Biblia, so atong tuuhan. Kanang pagtuo nga 100%, kung mahimo 100% ang atong pagtuo diha sa iyang mga pulong. Kaya ang atong pagkinabuhi matistingan maguna siya panahon sa atong mga kalisdanan. So atong kanunay paningkamutan nga sa kanunay usab kita magpuyo gyud diha sa pulong sa Ginoo. Kay sa mga pagsulay nga buwas atong kinabuhi, dili ta mapaling tungod kay lig-on man kita. So atong ma-overcome kanunay nga ang Ginoo uban kanunay kanato. So sa kinabuhi sa mga apostol, sa muni ang atong di bali panag-igna nato nga mag-follow ta kung unsa ang ilang ipanghimo kay kini makapahimaya sa Ginoo. So sa atong kinabuhi usab isip mga ministers ni iglesia atong paningkamutan nga kita ang una mutikang o magpalig-on sa atong pagtuo. Kay kung ang mga kauban nato nga membro nini nga iglesia nga makita kita nagmaluyahon, kita mo'y una nga murag no surrender sa atong mga obligasyon diya sa iglesia. So sila usab maluya usab sa ilang pagsimba diha tubangan sa Ginoo. So ato silang dalhon kanun diha sa kadasig, diha sa kainit sa atong paglawig isip mga Kristohanon. Mayong buntag sa tanan.